Mato naman pud min, anapoy kaon. Wala may mga sudan. Imong kuang kay purka. Gani. Manabo na pud min, guys. Wi kaon na pud tong nila ka Janit. Nangguna man ko. Kanang mangguna ka. Naka 1K na pud ko. Kapalitan ng french fries. Duluto ko gapon. 2 kilong kuan, mga mantika. Kana yung mga Kasinok ko. gana. Imong paniko. Gani. Ano ba yung kwarta? Bayad ni Lagi. Ang saging nga bisa ko tuhalin kang naipili sa ako nung nagbayad. Manghalin at sumang. Ang halin ta atong saging mo ibayad. Wa may ibayad sa mamang nahurot na ako na pinabayad. Sige raman. Sakdi raman ni ko bitaw po ng mama. Adik ko kanay na may sounds bawal. Alhamdulillah, ito na yung sige sa picture. Nanabat ni guys. Bawal man gud nang ingana may sounds. Bakay agas imo. Yes, ma'am. Oh, hali, ma'am. Dayon. 40 days ni ani ng Delia na rin ang kuan. Oh. 40 days. Nagtao. Nagtao. Hinapo kay Mimi. Pangatak ng mga tao. Pananguman. Pananguman ba? Sa biro ko yun sa bakal na di katagaan. Inugot na. Silang good, bugas. Hagdi na ng bugas. Guys, hiwa pa ng uman. Chubik saba. Silang good, ma'am. Bye-bye. Hi sa mo. Hi. Wala pa. Ay, wala pa. Asa mata ni? Alam na, tulong na ko. Hoy, linya. Linya mo, linya. Isunod na diripi. Kasi sa mga bata, mamising ni. Gamitan na po tanig paging ron, bata. Bitaw, ma'am. Ito mo po na i-exit. Na, very good. Nanaksak mo pa ni mga dako. Ay, nagya! Kami nakataon. Ay,
kay hinabo man. Makakaon na kita, makakaon. Hoy, tapi. Ngana. So, agi. Asa mo kasunsok? Ay, magtulak-tulak. May sampung ka. Makakaon na kitang tanan. Wala, hurot na. Taon. Oh, makakaon na kita. Wala ka. Agay, naipit ko, agay. Agay, naipit ko, agay. Agay, uy, mga bata, wala naipit na. Uy, doon ako sa puntahan, ma'am. Wala, nahulog ng Diyos. Lagi na. Kumarinahan ako. Agay, kumarinahan. Matungga ko. Agay, naipit ko tabang. May paka, ma'am. Kuha, ma'am. Ma'am, makuha, ma'am. Ma'am, makuha, ma'am. Ma'am, makuha, ma'am. Tagay ko maputos. Upat, ma'am, upat. Hala kong juice, ma'am. Sa, ma'am. Tara, ma'am, oh. Namigay, sana, oh. Sa likod! Nana mo, oh. Sa likod pati! Ay, dakhan man ay muyot. Dua ba ya ni, ma'am? Guys, oh, busy kayong karsada. Ako kumuha isa sa duibi kay hatang hang nanay. Imo mama Inday, asa man? Nilakaw. Oh, Wala, nakakuha na may pinagurha. daghan sina imo ha, juicy. Ang nanay, boy, ang sa kabak. Uno mo lagi nakabuk imo ha. Sagay mo, pila din nakabuok. Duha raw, good. Ah, duha sa ako na. Duha lagi. Kung isang pa na nilima. Hinabo. Grabe po. Uy, mapagalipak ko. Ang nutsog naman. Dapat kang gawa pagli na human. Grabe, orang-orang pa nga. Mura ba ito? Na. Isa na ako. Oh, gani halina pa kang baod na. Ini taxi.